Ano siya guys, nabot siya drive-thru di ay. Na to. Ganun ko sa ilang building kay na sila dako nga logo. Ay sa stand ba din ni? Sabi na kugkuan. Pagkatadari ka diot. Bastang inita. So nice kay napod siya designated na parking area. No? Na siya designated na parking area for motorcycles. Landong-landong po siya kay na ang may mga punuan. So what's up sa inyo mga katraction? For today's short video, nibisita ta sa bagong branch sa McDo diri sa Maa Diversion Road. So kani guys, naa sa taning bago nila nga setup na mostly makita karon sa mga bagong branches sa mga fast food. Tungod kay naaman tay pagkabugo, nagkay-kahay ko na ilang machine nga nakabutang na ganig no receipt. Sumoto ni balhin na lang ko speakers nga cellphone nila. Tungod kay di man jud ta swito ani, nakitaan ko ni kuya nga nanlisod ko order. So iya kong gi-approach ba. Gitabangan ko niya. So salamat kaayo kay kuya McDo nga staff. Yung pagkauma na to adto tayong tas counter para bayaran to atong gi-order. Yan tingala lang ko guys kay pas-pas jud kay lang service ba. Kaya pagada itakahuman og butang sa kambyo sa atong pitaka. Naano kong pagkaon? Panindigan jud lagi nila ning term nga fast food lagi. So karon excited na kay kumukaon kay comfort food man gyud nako ng McDo lagi. Nya kay tanga man ta. Pataka taghungit kanon masking init pa. Tawara, awa na paso. So guys, sumalatag kaon guys. Busog-busog na. Pwede na ta next kaon na to. Yung panihapon na sad. So shout out sa mga McDo na staff. Butan sila. Pag guide sa atong touchscreen nga ano kadimao.